Sa Dakbayan sa Baybay, probinsya sa Leyte, kapin gatos ka mga taong kitahong nalanag sa gikaon nga spaghetti sa birthday party. Kadaghanan sa mga napiktuhan nagpabilin pa sa ospital. Ang report ni Nico Sereno. Sa Immaculate Conception o Western Leyte Hospital sa Baybay City, pabilin nga nakakonfine kining ubay-ubay nga mga pasyente nga nagka-acute gastroenteritis. Sa kadaghan nila, ang uban wala na ma-accommodate sa mga kwarto o mga ward o sa mga hallway na lang gipahimutang gamit ang mga folding beds o foldable plastic beds. Si Ginang Rosalina, kinsa usa sa mga pasyente, miasoy nga natong Lunes, Mayo 9, nagsugod na paglain ang iyang gipamati. Spaghetti nga gikan sa usa ka birthday party ang iyang nakaon. Ang mga apo nagsuroy man. Ako rin nga to kay umangkon lagi to pares. Ingat to ko kay Sa party? oo. Ikaw rin nakaon. Ako rin nakakaon. Ang spaghetti nga giserve sa party sa barangay Palhi ni atong Domingo ang gitumbok nila nga hinungdan. Giadto namo ang lugar ug nasayran kadaghanan sa mga naospital, mga residente sa maong dapit. Ang kaniadto kunong alegre nga kalsada nagmingaw na karon kay kadaghanan sa mga kabataan anaa pa sa ospital. Ang 6 anyos nga anak ni Luz usasab sa nalanag apan nakagawas na bag-uhay lang. Laski pa man ang ako anak niya. Kuan ni pagkataod-taod ni ako yung unang reaction o sakit ako tiyan niya. Pagkataod-taod siya na hinuunang gihilantan. Moto palit pud mitambal para hilanat kay that time man god ni uwan maguto init. May abi ra gud nako na kuan ba sa panahon ra. Oh, mga bata sir, duwa. Karon wa kay tuan man tanan sila halo sa ospital. Oh. Ako nga ni pag umangkon og ako igsuon mag-ina to sila nga to. Ilanat ra to tapos nga nawa na ang kuan kanang pag hilanat ang tiyan pa magsige gyapon hilab-hilab. Ang maong pagkaon usa sa mga gihikay sa double birthday celebration. Wala, wow ba, mi kay wa magud na mo gi-expect good kay. Although kung kahibaw mi na ing ato di may tabo, di na mi mag-effort or mag-budget pa. Kay simpre wow tao kay ang ato pud na malipay sila ba ana. Enjoy jud sa mga bata kay may clown. Matod hinuon sa nagduma sa ospital, anam-anam nang miarang-arang ang kondisyon sa mga pasyente. Gani ang kadaghanan na discharge na. Nangaon sila og isa ka party nga dako nga party gyud Sunday afternoon. Sa Sunday afternoon na ay mga ningadto sa balay, ang mga wa pod ningadto pandad-an og mga food packs ngadto sa ila mga balay. So immediate neighbors niya sa nagparty natagaan gud sila. So daghan kay more or less ilang storya mga 400 packs kuno tong gipa-prepare. Gawa sa pagkaon, buot sab nga ipatest ang tubig sa maong lugar kay posible sab nga mao kini ang hinungdan sa kagaw. Sa food man, pero nga pwede po imbestigahan ang water kay bago pa lang baya nga nagbalik ang water nga morag ang potable na water after sa bagyo nga agaton. Nawa man to ang tubig, nya lapok kaayo. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno. Balitang Bisdak.